Unsaon pag-load og satellite gamit ang GCash mo nang ato ang i-discuss karon. Una, musod ta sa GCash nga apps. So ta sa GCash nga apps. Paabot sa taga-jot na. Then by load, then ibutang nimo ang number nimo nga ang sendan sa GCash. Pwede ra imong nga number. Isuot nimo the next. Then pangitaon nimo ang swipe ka pakilid. Pay TV nga kuan. Click na siya, then ay manggawas dira ay. Then pili ka satellite man ang ako. So nagpangitan ako ang satellite 199 siya, then next na, then pay, then paaboto na to siya nga na ay mo confirm nga text gikan sa GCash. Mo send nga naabot na ang load, then mohatag ang pin na siya. Muna na siya na magsunod na siya nga duha ka message gikan sa GCash. Then log out ta sa GCash na, then adto ta sa message, cancel, log out, okay. Then adto ta sa message, itaon nimo ang text, then dapat kapihon nimo ang pin nga gihatag. Ayaw i-copy paste kay dili na mo kuan ang dugay mo success dito sa wave tool. Nakapihon naman na siya 57 90 99 45 95 99 0717. Then ug wa ka memorize sa imong satellite nga number, adto sa ka sa imong contact, i-copy paste lang ang number nimo sa satellite. Siya. Then copy, then adto ta sa Chrome, new tab, i-search nimo ang signal web loading. Nara na siya tool, i-search na nimo makita siya. So mao ni siya, ani magawas ang prepaid account number, pin dayon iyang ibutang imong number sa satellite kana, din ang pin i-type nimo siya kato imong gi-copy. Itong dapat i-type jud siya, ayaw siya i-copy paste para dali ra ang imuhang pag-convert na siya 99 0717. Then kanang nasa ubos kanang iyang image kunuhay, dapat mo pa na siyang i-type dako nga Q11, dako nga Z dayon key, and then Z and key, then submit. And submit mo na siya, nag-load na siya, then swipe pa down, nara siya, muna na siya yung makita. Basta na kay message nga na-confirm na mga kanto, na load na siya, naabot na imong load. Lang ra siya kasayon. Diba? Dali ra kaayo. Thank you for watching.